So hello guys, karon kay nata sa Bulugan Central School. Kay ngano, kay mag-interview ta og mga kuan sa kaning kay naay event day dire nga alumni homecoming. So karon mag-interview ta og mga kuan mga nag-graduate dire, mga niagi, mga kuan, mga graduators nga mga tao. So excited na ba mo? Are you ready? Let's go. Ya, kana interview na kana mo ya. Sige. Okay na ya? Sige. Kaya unsa imong pangalan kuya? Ha? Unsa pangalan? Tawagan lang ko yung sudo. Sudo. Sudoku. Ala na, sige. Sudo the Great. Ala sudo ra ka. Pila may edad ya? 38. 38. Sige, unsa may batch ay unsa batch nimo sa kuan mo? Sa 1999. 19 Batch 1999. batch 1999. Sige. Atong pangutanon siya. Ya, unsa may imong the best experience dire sa Mulugan Central School? Ang muadto sa Badyangon mamayabas. Maligo na yon sa dam. Maura. Kala. Dili na ko na malimtan. Maligo. Magkating po no, magkating. Dili, pag uli na mo, magdalamig tanglad, kalamunggay, utanon. Dayon, ihatag na mo sa maestra. So, magganaan ang maestra nga masuko nga gagadaan. Pero okay gyapon kay namigrado man ato sa kana behavior ba. Plus points plus points. Plus points. Nice. Pero suko gid siya. Kinsa ra maestra? Wala na ko Ma'am Galagnara. Si Ma'am Galag na. Okay. Wala na mo na kasapunan na. Siguro. Wala na. Sige ya. Kani pangutan na extreme. Nainumduman pa ni mo imong mga crush sa una. Wala ko'y crush. Kalawan. Among pinakagwapa nga classmate sa una si Maricel Muniz. Yeah, boy. Hello, Oy, Maricel Muniz. Ikaw pinakagwapa sa batch ni Kededog. Pinakagwapa na sa among room pero wala ko naka-crush. Agay, sayang banga ka sa. Ana ra. Ba? Salamat ya. Okay. Allah ka ya, kakatawa na. Sige. Ya, unsa yung pangalan mo ya? CJ, CJ. Ikaw, kuya. Kaiko, Sige, Pak Kwan. Unsa may pila edad ninyo bay? 22, 23. 23. Unsa batch ninyo diri sa Kwan sa Mulugan Central School? Umot lang. 2012, 2013. 2012, 2013. Kaya naman. Classmate man mi. Love man ako siya. Hey, that's crazy. Kwan, unsa pa? Kanang unsa may dili ninyong makalimtan nga experience diri sa Mulugan Central School? Magnilabayag Jimelina. Ina roll. Gituok ni Sir Bungkas. Gara-gara magayo. Ay Sir Bukas, Kwan, okay, ligtas ka kay sa una pa man to. Kung karon to gibuhata, wa na bay priso bay. Unsa? Yan ano, friend? Kan, to nakaigit si CJ. Churay! Magchuray! Wala. Si Jet pala Si John Kurt to, si John Kurt. Gwapo ka na. Gwapo sa tanan. Ali John, John Kurt. John Kurt. Itawag ka John Kurt. Alin John Kurt? Okay, ay last na lang. Unsa may Kwan, na may mga crush dito sa Kwan. Sa Mulugan Central School sa una. Wala kay sila may nakar sa mo. Ay, Allah, taas ang confidence eh. Sheesh, ikaw. Wala lang. Ala, goods. Hello, auntie. Sige, ante, okay ra, interview ka na mo, te? Okay ra. Sige. Ante, unsa imong pangalan, ante? Catherine Palasol sa Munti. Ate Katirel, pila imong edad, te? 44. 44. Unsa imong batch, te? 1993. Woo! 1993, batch 1993, te. Hi, shout out sa inyo, guys. Sige. Ante, unsa may kanang nakoy pangutana sa imo kanang unsa imong pinaka the best experience diri sa Mulugan Central School? Ang pinaka the best is kaning inani nga experience mag-alumni. Dayon katong sa una nga mangnanumi og kanang kuan pa kanang munggusan pa man gud ni sa una. Munggos. Mura to mananong munggos. Kadi man muna malintan mag Chinese garter. Kanang stage siya nate. Kani siya puros na siya munggos.
Dayon, nay murag katunga ka ng mais. Magtanim magtanom. Ay, magtanom kanang instead nga mag-eskwela, mag-ani mo. Oh, napoy tayo mag-ani kay subject mo na siya. Appeal man na siya sa among kuan. Kanang agriculture, ana. Oo. Sige te, kanang shot ay kanang sa mga nag-eskwela dira, guys. Kanang unsay mo ma-advise sa kanang nag-eskwela pa karon te nga naningkamot nga makapasar ana. Nga ako sa ila kay kuan magtarong eskwela kay labi na sa mga parents nga naningkamot po para sa ilaha. Mura gina ilang iyatag nga murag regalo po sa mga parents. Kanang ibalos nga kanang makagraduate. Eh as parents na po ko karon, mo po akong kuan nga na-experience na po nga mo may gusto na ko sa akong mga anak. Okay. Busa guys, magbinutan mo para dili mo awayan sa mama. Yeah. Salamat ante. Sige, kuya, unsa yung pangalan kuya? Paano si Edgar? Edgar. Oo. Sige, pila mo edad kuya Edgar? 24. Edgar, unsa yung batch? Unsa yung batch? Batch 2012. Woo! 2012. Lah, hapit rin dito. Under na mo, under the tree. Wala, sige. Sige, pakutaran ka na mo. Kanang unsa mo mga experience diri sa Mulugan Central School. So, experience, mga memories na ako katong nakasala kami yung kuwan. Nakasala kami Gilose. Imbis magdula kami. Gipalimpyo may amo na buwak ang Gilose. Nanga-guidance me. Kara kanang unsa may kanang circumstance na pagkabuak ninyo. Ay, sayon raman, gipatawag rami ito nga sa kuwan. Flag ceremony. Mga gani mga bata nga badlungon. Mga bas ni Edgar kay makabadlongon ba. Sige karon kuya, kanang unsa may mga kabaguhan nga imong nakita diri sa Mulugan Central School. Actually, dagan na bago dire. At mga bagong mga classroom, mga tong cover gidako din as in, dagan ginabago dire, wala ko balon sa akong gipagiyon. Shout out sa 2012! Shout out! Ate. Kanang te, unsa yung pangalan ate? Emma Puertos. Emma Puertas. Pila yung edad, ma'am? 58. 58, 58 daw. Unsa yung batch nimo, ma'am? 1979. 1979. Sige, karon. Mga tanan na to si ante. Na ante, unsa may pinaka the best experience nimo diri sa Mulugan Central School? Ay, katong time sa katong time sa 19 nag-eskwela pa diri. Pinaka-bibo nga eskwelahan. Okay kayo. Walay problema. Ang pinaka wala unforgettable ay katong mga buyer pa nga katong mga bata pa mi. Ang alay mga siyaw-siyaw na mga problems po, okay ra. Basta kay importante buhay na buhay. Yes. Sige, karon. Pinaka-extreme nga pangutana. Nainunduman pa nimo yung mga crush yaon na te. Ay, mga crush, wala nang crush kay bata kami. Ekes ang crush ba? Mga friends. Mga friends na daw. Ekes ang crush na. Salamat ate. Ate. Sige. Ay kuya, ano mong pangalan kuya? Noel Master Ariel ni. Ala, Noel Master Sinsi. Ala kami. Wala yung edad Master. 30 kapin. Ano man to? Buti kapin ka. 30 plus old. Sige, ano may mong batch kuya Master? Batch 2001. Yay! Batch 2001. Shout out sa inyo na guys. Sige, kuya Master. Kanang unsa may mga memorable moments nimo diri sa Mulugan Central. Sa una sa mo ang era sa mo kan kana memorable moments nako gibawian ko kwarta kay nagsugal ko. Shout out kay Sir sa Basahe. Sir, sa basa. Oh, yes sir, sorry sir. Sige, unsa may mga dili nimo malimtan sa una nga mga experience Master? Dili malimtan nga experience. One yun kanang siyempre kanay pakalos. Ay, kalos sa Kalos ito ilang mamimura alalayo kayo. para punduan ang tubig sa among CR mo. Para sa nga tubig. Para ra sa among classroom kay mga buutan man gud mi nga mga pupils. Sumangil. Sumangil butan. Mora to Master. Salamat Master.
Hey, kuya. Kuya, okay ra. Okay ra sa imo kuya. Ay pag-isip. Gagis mo. Okay ra. Kuya, nang okay ra nga interview ka na ako. Okay ra, okay ra. Okay, go. Sige kuya, unsay mong pangalan kuya? Ako rin si Reben Nabalke, aka Reben OV, official vlog. Ay, vloggers man ni kayo. Bato din nasa kon niya kanang pangbold nga kon makamera. Joke lang, sige. Pila mo edad ya? Ako ay 23. 23. Nang pila ay kwan. Nang unsay mong kwan? Batch dire. Ako batch 2013. Shout out ka Michael, nasa dire. Asa ka lagi? Kamulugan, batch. Saan nga batch? 100. Sige. Mag-vlog sa amin. Sige. Kaya shout out sa kwan 2013 batches dira, mga batches kayo. Sige. Kanang kuya, unsay mong kwan kanang best experience dire sa Mulugan Central School. Grabe ka tsaka. Sa una, luwag siya karon kay medyo naman siya garden. So, okay ra man gyapon, pero nice gyapon. Anong nice man? Siyempre, di naman yung maging kapit. Sa muka. Sige, kuya. Karang kay mga crush ako na kuya. So, pero karon wala na. Walo, single ka karon nga single. Ay, kung ako, taken ako karon kay. Ekes, mekos guys, ekes bay. Sige kuya, unsa may mga dili nimo malimtan nga mga experience diri sa Mulugan Central School ya bay? Ay, kada, yun. Grabe na mong taxi diya sa likod sa skwilan. Mas ginis. Nice. Pantawgon na may, grabing taxi. Ora. Na principal's office kana ya. Ay, wala akong pod. Grabe kabutan. Ay, good boy kayo. Salamat kay kuya. Salamat kay kuya. Sa si Uncle. Col, unsay mong pangalan Col? Noel Gianan. Sige, pila mong edad Col? 53. Unsay mong batch Col sa kuan diri Mulugan? 86. 1986. Oh. Sige Col. Pangutanon ta ka sa kuan Col. Nang unsay mong pinaka the best nga experience diri sa Mulugan Central School Col? Okay ra sa akong experience Mulugan kay namo kay na bala sa akong agi na kanang part sa pag kay sa sapatos pag kay sa pokot kay magimugduyan sira ikadua nako trabaho sa Jordan Hardware mora. Nice. Kanang mga dili nimo malimtan Col, kanang parehan ng nagtating mi sa among classmate nga tumo dito sa layo sa bukid. Unsa man na kay mga nanang experience Col? Wala ko kabalo Wala. Sige. Col, kanang sa mga batanon Col nga naglantaw karon Col. Unsay imong ma-advise sa ila Col sa kwan Col para magpadayon sila kinabuhi. Unsa may ma-advise nimo Col? ang akong advice nila nga sa pag-eskwela nila, inatunta ko nga malikamo sa pag-eskwela para nga magkalampos sa pag-eskwela kay kada pag-eskwela dili man na para sa sayang ginikanan para man na sayang kayuhan nga magkalampos ko sila. Mura akong ikuan nga malikamo sa pag-eskwela. Mura na. Salamat kayo Col sa pagpartisipa. So maura to guys ato mga interview karon sa alumni homecoming diri sa Mulugan Central School. So ang atong una-unahon lang yun always guys kay kanang buhatan na ninyo diretso ayon sa inyong gusto nga buhaton kay at the end of the day kay magmayra mo ngano wala ninyo nagibuhat nga butang. Bro, what are you talking about, man? So mo to guys ang alumni is for all. Busa pag-attend mo ng alumni kay saya kayo kay happy together. Makita mo sa imong classmate nga sa una kan kuan kanang pangit karon kay gwapa na. Sorry sa sensitive na words. So guys, keep safe always and goodbye. Bye-bye.